Ay, shit. Good evening at tumisa tabay. Yan. Kami pa sa ubos. Amo ni among yan nga tumipadung sa balon or tabay. Oops. Ayun nga tupadung view. Ayan kanay day nangaligo pod. Maligo si Guardia tala. Tumisa among tabay kaliguan na nya. Labhanan sad namo. Yan sa kakuyanan. Okay. Ayan, among agianan diri. Murag daghan nga ligo. Sukabaw. Oh, may kalabaw. Sa ginigigit ganit. Gigit. Gigit ba kung salida sa ay nalit na? Inday, datong liguog daw ni Inday, be. Ay, shit. Ano man? Ta? Ina. Jamal. Tambi na ta. Tambi na ta ba? Saba pa. Tambi na. Tambi na ta ba? Tambi na. Guys, naligo dahil sa mga tabay. Tabay o balon. Shout out dahil kay Kuan. Oy, Margie J. At saka kay Ellen Domo. At saka kay Gian Domo. Shout out po. Guys, naka 1K subscriber na ako. Please subscribe, guys. Tambi na. Wapa ko. Nama wapa ko ni ko. Muna ni among kaliguan diri sa bukid. Tambi na. Balon. Nama wapa ko ni ko. Inom ko. Kumasa siya ko. Makulit. Mama sa saja. Sabun ma. Sabun. Ambil na lang sabo. Ambil na. Ambil na lang. Panabunsaw, Nabunsa. Ayaw biya ko ligo eh. Ayaw ko ligo eh. Nausi ko lang. Kabiyo jumare. Ay, kung sulit lang. So,
Basa naman ka. Say. Ayaw ko basa. Ay! Uwa! Gana. Ano pa pag-ano? Kasi sa bunta. Say. Kita'y mag-siya. Ano po na kayo? Ako, mali ko ko doon. Kakadago. Bubuhay sa akin mo Ma. Ligo. Amo rin shampoo. Agay. Bubuhay ko sa ibi. Kalimutan. Dali. Isang Ino, ako. Ay, ang laki ang isang puo. Wali mo ko na sa imong ulo. Buuan rin noon ni mo. Na. Ayaw! Bumali ang bilang. Kubigo ka rin. Sabon. Wala lang mo kung may dami ho. Ha? May dami ha? Tawa pa sa kamay ko. Sampo na ko. Ang kakasito. Oo, ito ka. Asan? Sa mayang iglog ulit naman. Anak, kayang tamot na kita. Go! Ayan! Ulit na may? Ang view. Sila kang diyan na natin. Ano? Bye-bye! Bye-bye!